Gununta sa pagtuo, maninguha kita nga malaumon. Ang Ginoo magagagahon, ang tawag larawan sa gugmang, mao'y hagit sa nagsatasa. Itawag ta sa pag-alagad, sa tiunay tang paghanda. Pagkadaghan sa amihon, pagkanlihit sa mga nganikaroon. Tatagan ta kita sa Ginoo, ug daghang mamumuo. Ug sangtiton ta si Maria, inahan nato sa kanunay. Mag-iusap kita uban kaniya, magmaligong kita sa gugma. Kaya di aman sa kamuta ang paglaom sa tagsa-tagsa. Itawag ta sa pag-alagad, sa tiunay tang paghalan. Pagkadagan sa amihon, pagkanihit sa mga nganikaroon. Tatagan ta kita sa Ginoo, ug daghang mamumuo.